We already arrived at the Bajau resettlement area. Unang nakabisita sa Isabel Leyte si Donat aron na pagtabang sa usa ka international non-government organization. Ito nga giling. Ngayon, ito yang. Basta kami sa lingga kami sa parambila. Nalawilo ito sa lingga, nalawilo isap. Lagi senang sekali Kupore madilau Mamia kalungan Mamia kaluluman Lagi sangat sekali Kupore madilau Manisan Teku kinalasan Abadayang bakalan Masih mapangatayan Malka kapindahan Nisan dayang olari kaalaan Gigikan ang mga badyaw sa region sa Mindanao sa Basilan. Maluso, di manggon usara gyud ang pilian sa badyaw dito sa Basilan daghang manggon. Pero ang akong ginikanan nanimpad din na paingon Surigao. Nya galing lang kay wa man siguro kauyon sa panginabuhi. Dire nanimpad dire sa Leyte. Sakay migsakayan, naglayag kay sa una pa may mga motor ang kinagamiton, nagbuhat mi og layag na maabot mi paingon nga rin sa Leyte. Nya mao ni dire nga nagtuyo mi dire kuan dugay-dugay na sir, mga 30 ka pinang years. At dire na ako nagtubo, dire na ako nagbuhat yung nagkapamilya, na ako'y mga anak. So sa pagbali namo mga upat na katuig gikan karon, ang amo sitwasyon karon murag nagkalisod-lisod mi labi na sa pandemic nga niabot sa atong nasod karon, naglisod-lisod gud mi. O bahin sa amo kaning panginabuhi, lisod gyapon kay ang akong mga kadugo di naman sila maka libod-libod diri sa gawas kay bawal man lagi. Unya sa amo diri komunidad dako gud problema sa pagkakaroon kay ang mga gamit sa ipanghatag sa gobyerno sa NCIP, sa Ikikog, sa LGU, medyo nangagabok ng uban mo na mo problema karon. Saintisin na ludong. Usahay na, usahay wa. Pero sa among panginabuhi, okay ra. Das kinabuhing pobre kinahanglan gyud nga magantos. Usahay na, usahay wa. Tangan no. Kulay yung tangan no.
Dire. Dere. Oh. Kay dire wa may miingon nga pahawaon mi mao na kanang hulgaon, nubot ibot. Dire kay kagalingon na jud ni namo dire nga Pinoy anan. Pero og kanang pareha gihapon nga tataka laglabay basura, kapugos jud magpahawa kay masuko man ang taga government. Kay bawal bay ang maghugaw. So sa pagbalhin namo dire, gitagaan mi sa gobyerno sama sa NCIP ug sa LGU sa Isabel ug sa katong Ikiko nga kuan tagagawas 48 ka bubong unya kanang 48 ka bubong naay sa tag sa kabubong ana nga duha ka pamilya or tulo. Namutang mi ana mga hapit mo duolog sa 60 ka pamilya sa una. Sa pagkakaron murag napunan og gamay kay magkaanak-anak man lagi ning mga pamilya lagi mo maglain pamilya mo nang muabot mi siguro karon sa pagkakaron mo duolog 70. Sa mga tao kanang labaw nagingnaon kog mga nabadyo ano day kay maghadlok kay wala sila mauni. Sakit man sa amo pud pamatayon sir kay sahira pa pud nga pareha ra pa pud ta tao. Masakitan lang pud mi sama ra gud mi sa inyo ha. Gali lang kay nagkalahi tag tribo kana kamo Kristiyano kami badyaw mauna pero ugon say attitude sa Bisaya, lalo po na namo. Sakit po, sir, oy. Baga, sakit bation. Kung sa may inyong mga madungog, kanang imong madungog. Kanang mingon, no, badyaw, sig pangayo, badyaw hugaw. Di, lahi po bation, sir, kay ugbot naon daghang pa po mga Kristiyano po nga hugaw, daghang po mangayo, nga daghang po mga tuog sa karsada, di man lang po kay kami na. About sa pandemic, sir, moingon man yun ang taga-government or labi na mong president kay munisipyo man yun sa mong trabaho kanang bawal lang ang mga bata mugawas og labi na mga nanay kinahanglang na face shield og face mask. Pero ang uban mo tuuman pero ang uban dili pod di man jud moingon nga mabantayan namo kay labi nagnay trabaho nailakaw nya labo nagunas mo agi man gigbaybayon. Ang mga bata na kantigo mo lakaw di man namo mabantayan. Kung trabaho sa tibuok adlaw, maglimpyo ko un abuntag sayo, magdigamo ko sa akong mga anak, trabaho sud sa balay hiniguman, hipos ato, mulakaw ko sa merkado, magkuha sa module sa akong anak, o labi na ugma, magkuha ko sa feeding sa akong anak. Nya, duman ato uli. Digamo na pud sa balay, trabaho, anak ko sa mga bata, bantay.
Terus tuh arah dia share yang berita. Ya po tayo pakulang ka amin. Pag binagturo-turo liya ito. Naya nga yung kayo nagsisikas sa Vamos to Nami karon magbuhat magpiling sa mga bata o maghatod sa module. Kami kapitan na kulti yun yung palungan kami Karon? Kuan, isa ka bread, isa ka one bread, isa ka adlaw. So 5 ni sila. Amo mang customize ang kanang bread worth 10 pesos. Jadi pag hapon na sa yellow sing na yung linya lagi. Pila ang ilong. Pila ay ramo. Sa inyo mo jud. Oh, nakuha na pod na. Kuha na pod. Sayo na ulit kay layo. Oh, kain pa yung ube. Perfect boy. Sakto na ma'am. Sige din sila nga nagsay. Ay mo sulanan dai di. Duha ni mo? Oh. Pagkuan sa grabbing. Human na oy. Mana? Dito pa mo sa gate no? Dito Grabbing po. mo? Dire pod ma'am. Ang kang certic boy ma'am asa. Wala tanawa. Ma'am Ruhos. Lusurata. Wa man. May kuan diha luso. Oh, Kato ni apelyido. Ibarani ugasan. Ano ilang pa nun? Ang batos ma'am. Hindi ah. May kabilinan. Pinsa sunod? Ikaw day? Agnes ka? Ano sa'yo mo, Juro ito? Mana picture ka day? May gapi lang bunin mo sila nga to. Tanawa, ma'am. Mayroon ka, ayap pa. Iyan na, ma'am. Sarang ba sino ba siga pumek? Nangon. Oy. Tawag kami hindi sa loob ni. Nasa loob ni. Oh, dara man tanawa daw. Salamat. Salamat naman. Ano pa yung batik pa niya nung tatdi. Oh, malal mapinday ito. Makaruway le. Iti. Lagi sangat sikap
Tudlo sa gobyerno sa amo nga gihatag nila sa amo ang livelihood na mag-massage. Kumanisan, eko kinalasan, abadayang bakalaan, masih mapangatayan, bakal kapindahan, minsan dayang olari kaalaan. Sukad karon kay nadaghan-daghan naman may mga 5 ka tuig gikan karon, hinaot pa unta kaning ako mga katribo ug unsay mga balaod sa panggobyerno mutuman ni sila sa maanang bawal na pagpangayo, paglaglag diya sa gawas. Dapat mausap na ni ilang mga kinaya gikan umabot 5 ka tuig gikan karon. Mao na yung ta ako gusto sa ako katribo. Unsa man po kanang Bisaya ninyo te sa kanang binadyaw ninyo sa kanang maayong buntag? Ahap subo. Kuan kaneng mayong udto? Ahap ugtulaw. Mayong gabi eh. Ahap sangog. Mga unata. Amangan kitay. Manglakaw na ta. Palangan na. Pag-amping. Tahap-hap ka. Nahigugma ko nimo. Ako'y bilahi makaa. Wow. Ako'y bilahi maka. Ako Henry Hawan, ang iskola kay Maysabel National School. Pagabuko ako isama. Thank you.